akong ipakita niyo mga igala kining dalan sa Cottingham Road sa Umimi, gikan diri sa Highway 7 hangtod sa Tumoy dito sa Umimi gyud side. Tumoy ani nga dalan. Kuyog tao pagsubay niini nga dalan sa Cottingham Road. O mga igala, nagsubay ta sa Cottingham Road. Suroy-suroy ta dire, suroy mo dire ha. Mura po mo nag-drive. Kamaisan sa Daplin. Ay kamaisan. Cottingham Road ni siya mga higala. Cottingham sa Umimi. Sabi dito ba? Background mali. Rail trail. 450 meters, turn right on Orange Corners Road, then arrive at address 300 on right. 300 yung address. Turn right on Orange Corners Road. Sa to mga igala mo na Orange Corner Road, daghan niya magparking kay musuroy mag-walking dito sa padong sa Tristal Bridge o Dodge Tristal 3.4 Bridge. kilometers, then So turn ato na right on ipakita po ninyo niya taw-taw sa unahan. Paglubak mang daan diri mga igala. Pero perting ninduta. Sa view Yabo masurahan. Ilang ka minutes na. Ato siyang magyan rin may gala ang Sunquest depit sa to. Bridge through water.
pag-abot ni napita may gala ni unong tagadyot kay nagpa-picture pahulagway. Kay nindot kayo view. Pakyut-kyut sa tadirig kadyot kay nindot kayo ng background. Crystal Bridge. Padayon dato sunaan tuning lauson ang tumoy aning Cottingham Road sa umimi na nina pita. So naabot na ta sa tumoy sa Cottingham Road mo niyan tumoy. Unya kayo naabot na ta sa tumoy. Olay na ta. Kanang inyong makita mga igala, mga galinga na siya. Kasagaran sa kanang naiuma giri dagko sila guma nagit sila ingon ana galingan or processing plant nila para sa ilang abot. So din nila ta kutob hangtod sa sunod higayon.